May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao ipaday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon higala nga Sabado pizza 29 na. Buwan mga higala sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na bagang duot sa mga tao ni tambong sa birthday rally alang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Davao City. Straight to the point. Og dili sa Cebu City og sa Butuan City, Jensan, sa ubang lain-laing bahin sa Pilipinas mga kaigalaan nga nagsaulog sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Nagkuros ang kalsada sa Rojas daw sama og di mahulgan og dagom sa kabagang tao dito sa Davao City. Straight to the point. Dinhi sa Sugbo daghan usab ang nitambong sa mga kalihukan nga alang sa adlaw na tawhan ni Duterte sa Dakbayan sa Mandawi og Plaza Independencia dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Lakip na sa lungsod sa Mindanilla dito San Fernando ug uban pa nga nagtapok mga higala nagsaulog alang sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Samtang sa The Hague, Netherlands, subling nagtapok mga higala. Kagahapon ang mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte gikan sa lain-laing lugar sa Europe. Straight to the point. Perting nga dako ato ilang grupo kagahapon mga kaigalaan, no? Nag-solidarity walk sila o paghuman nag-picnic sa tubangan nga bahin sa ICC Detention Facility. Straight to the point. Wala mga higala, mga Dutch police dito, mga sukin tigpapinaw. Napunan ang ilang trabaho kay sila na tig-picture mga higala. Nakita-kita ang mga Pilipino dito, mga sukit tigpapinaw. Doon na mga Pinoy dito inday Kenya. Wa magkakita tungod lang ning hitabo ni Duterte, mga sukit tigpapinaw. Nagkatapok dito, nagkaila-ila sila dito. Nga mga supporters day mga higala. Ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte gikan sa lain-laing bahin, lain-laing nasod dito sa Europa, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Katalig pagtagadron kining hitabo mahigala, nga pag dakop ni Presidente Rodrigo Duterte ilang gid padala dito mga kaigalaan sa daheg. Napakita na hinuon mga higala sa tibuok kalibutan unsa mga higala kapinangga sa mga Pilipino si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nilanog dili lang sa Pilipinas kundi nilanog sa tibuok kalibutan. Straight to the point. Ay ang mga OFW sa lain-laing mga lugar dito sa Amerika, Canada, Australia, dire sa Middle East ug uban pa nga nagapahigayon sa og tapok-tapok mga higala atol sa pagsilibrar sa adlaw na tawhan ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Ang uban ilala nang ipakagamay mga sukit tigpaminaw pero kadtong mga tang-an sa politika sama sa mga politiko gyud mga higala kani mga nanagan pagka senador nga kahibaw gyud sa aktual nga mga epekto ni ini wa gyud magtingog-tingog mga higala batok kang Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kabantay mo og nay mga nagtingog-tingog ron mga kaigalaan ila po ng katungod at usad sila mga higalang respetaran pero dili na kadto mga politiko nga nasayod sila unsa gyud kadako mga higalang epekto sa kampanya. Kung imo mga higalang mulaban ka mga kaigalaan sa mga langyaw mga higala nga mao mga higalay mo hukom sa usa ka Pilipino. Straight to the Kay point. medyo nabali man nga kita mga higalang Pilipinas under magod sa doctrine of territoriality sa ato mga higalang criminal law ug asa dapit ang krimen nahimo adto mga higala ang trial mo na mga sukit tigpaminaw unya o dunay mga OFWs nga magkaproblema ang gobyerno sa Pilipinas consider nga imo ng anak na sa Pilipinas mo hatag yung assistance ito. Mabita ng principle nga doon nagitay mga imbahada natay mga embassy dito mga higala sa lain-laing mga nasod nga naay Pilipino aron nga doon ay kaduulan ang ato mga Pilipino dito o gani tabangon na nimo dito kuhaon na nimo dito papaulion sa Pilipinas pero karon mga higala na bali man kay kita mahinuoy nagpada og Pilipino dito mga kaigalaan nga atong gilawog dito sa langyaw. Straight to the So point. medyo doon ay kakulian ng mga sukit tigpaminaw og atong i-discuss may gala from the legal standpoint mga sukit tigpaminaw kay kini political man
Ato ning tagag pagtagad rubutagas sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the But with point. due respect sa uban nga ilang opinion ato lang sad sila mahigalang respetaran. Kay basin do na po sila ilang kaugalingong mga rason kung ngano bat kini mahigalang kinabag ang duot sa mga tao nga ni hatag mga higala og pagtahod, ni hatag og pagtimbaya og ni simpatiya mga higala, mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte ato sang respetaran kay do na sila ilang kaugalingon sad nga opinion o baruganan mga kaigsunan. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na ang partner ni Duterte nga si Hanilet o ang anak ni niyang Skiti, emosyonal. Humana kaduaw na gyud kini ni Presidente Duterte atol sa birthday kagahapong adlaw. Straight to the Ogo point. niya ang ato mga balita din sa ato sa natagag pagtagad mga kailan kay kanin Cebu City Mayor Michael Raman na lutsan usab og laing dismissal order may labot sa garbage collection nga reklamo. Gawas ni Rama susama ang silot usab ang gipatuman na batok sa 5 pa ka mga sakop sa Bids and Awards Committee dinhi sa syudad. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad mga kailan kay kagahapong adlaw murag natabunan to ang kick-off sa local campaign mga kaigalaan. Sugod na ang formal ng sugdan ang lokal nga pagpangampanya pero daw natabunan to sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Ang point. atong kolom mga higala sa pamantalaang The Freeman nigawas kagahapon ang iyang hard copy katong uban nakapalit mga higala para doon na sila remembrance gyud sa hard copy mga sukintig paminaw o niya ang uban sad ni share og ni basa pinaagi sa atong online. Ang title sa akong kolom kagahapon, Why OFWs Love Duterte, no? Ato may galang gisaysay diha, lain-lain ang mga nang react, no? Doon ay mga nang react mga higalang nga ni uyon sa akong kolom, doon na saywa makauyon. Pero katuto ang mga ni uyon, salamat kayo, katungwa po makauyon, respetaran po nako kanang inyong mga opinion, ha? Pero ang ako lang ikasulti nga igo ra ko nagsuwat niya na og nisulti ko sa kamatuoran, mo kana importante, no? Mo na ako nakita mahigala nga gikan kana sa sincero na kong obserbasyon. Onya akong gisuwat das kong kulom kay doon na may uban mahigalang ng react nga positive kayo, okay kayo, apan doon na iban nga ni react mahigalang negative, respetaran mo nako, walay problema. Kay basta importante lang nga kanana ang kung gisulti ang kamatuoran naman, medyo sakit din ang kamatuoran da. Pasensya lang mo og masakitan mo sa kamatuoran. Kay basta importante lang nga kanana ang kini akong pagkasuwat atong giampingan atong credibility o kini mga higalang atong gisuwat na factual kana unsa kana mga higalay kamatuoran og kini ang sincero nga akong opinion kana base gyud na mga higala sa prinsipyo na to, no? Kay lisod man kay mga higala pinaka-importante ana nga dili basihanan mahigala nga lahi nga mga basis nga nung mosuwat kana nga nung nakasulti kana. Mora na akong ipasalig sa mga tao nga kini akong pagsuwat o kini akong pagpanibya dinhi kuan kini ni ang kamatuoran og sincero ni nga panibya, sincero nga pagsuwat nga wa mga higala tay independente ta. Mo na pinaka-importante. Nga wala mga higalay mga hinungdan dina nga makasulti kay ginana or unsa. Sa ato ng kaugalingong analisis muna nga katong uban sad og unsa inyong analisis ako pud mong respetaran basta kining ako base ni sa atong sincero nga pag-analisar sa mga issues, no? Importante nga kining atong prinsipyo ni barog ta nga lig-on nga baruganan nga dili pwedeng mabayran kining atong baruganan. Mo na importante diha kasamang kay. Straight to the point. So kananang ako i-explicar na uniyan totoo dugang. So, dili pa sa tamang higala sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte kay medyo grabe man ka kuan kayo, no? Ang mga tao mahigala ni pakita man gyud sa ilang kinini ang kinasing-kasing sa gyud, sincero mahigala nga pag appeal, pagsalmot mga kaigalaan nga kabahin sila kagahapong adlaw sa ika-80 na katuig ni Presidente Rodrigo Duterte mga sukintig paminaw. Unahon na to ang Davao, kay dito sa Davao City perting grabihagon ang lugar ni Presidente Rodrigo Duterte mga sukintig paminaw. Lahi patong nahitabo sa lain-laing mga lugar o gatong rulkulon mahigala perting grabihan daghana, no? Unahon ta sa ang Davao isunod na to ubang mga lugar dayon moadto ta sa lain-laing mga kanasuran o didto sa mahigala sa the Netherlands nga nagtapok ang mga tao dito atubangan sa ICC mga sukintig paminaw. Tagan ta ri pagtagad doon. Radio commentator
Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor, Attorney Rufil Fernandez Panyok, sa Straight to the Point. Straight to the Now, point. atong tagad-pagtagad may gala ang nahitabo nga birthday ni Presidente Rodrigo Duterte kagahapon. Ika-80 niyang adlaw na tawhan, no? May numdum sa taas mga gilikanan ani may gala kana bang imong birthdayhan ba kana 80 bitaw edad indeken. Kana mga importante mo kayo ba nga kuan ba kana ika 50 anyos, ika 60 anyos, 70, 80 kana na ba, no? So, kuan, ang mga Pilipino manggod mga kagilaan, gawas nga emosyonal, gawas nga nagtan-aw sila ni Presidente Duterte nga dunay dakong nahimo sa nasod with due respect sa uban nga lahi ilang pananaw. Kini ni ang gawas ana sa iyang pangidaron, kita mga Pilipino, grabe man gud nato ang family ties god. Mutan-aw ka labi na katong si Digong Mahigalan nagsungkod na baya. Nya medyo lahi na gyud ang iyang kuan ba. Paghuman nag-imo ng birahon kay matud pang Colonel Torre Manghiga o General Torre Mahigalan hihilain ko yan. Medyo inhuman kayo, no? O kanana ang magtan-aw ka labi na katong natug sa mga kilan ang mga tao magud mahinumdom mga higala sa ilang ginikanan. Mahinumdom sa imong amahan, mahinumdom sa imong lolo, inana no mo na nga dili na lali mga sukintig paminawsad mo na nga dapat ihandol gyud lagtarong mga kahigalaan kay kana gong usahay og ang isyu mga higala og masubraan po nimo kuan murabag na overkill na sa hinuon mga sukintig paminaw mo shift ang simpatiya sa tao. So kini pertigang pag-shift sa simpatiya sa tao kay kung tan-aw nimo na naman daan ng mga DDS. Pero bisa pag dili ka DDS, dili ka Duterte diehard supporters, mao man may gilay DDS. O magtan-aw ka mahigala nga fair lang yung ka magtan-aw, di man gud mao ang ilang gibuhat. Prangka ang pag-istorya ha, ako na nang gisuwat sa kongkulo mga kaigalaan to milabay nga Biyernes. Duterte's illegal arrest. Sumuna nga kinini ang og fair ka nga tao, makakita ka man gyud mga higala nga kuan na gyud kana bang giyatakan ang ato mga higalang batakang balaod, giyatakan ang atong konstitusyon. Unya kinini ang usa kini kapag panamastamas mga higala sa atong sovereignty sa Pilipinas, sa atong konstitusyon nga daw giyatak-yatakan ining kalakiharon. Dili ni about Duterte mga sukit ti paminaw kun dili ang atong batakang balaod nga wa masunod mga kahigalaan. Straight to the So point. muna nga mga tao og grabe ang simpatiya sa ginalan tong DDS daan kay daan naman tong simpatiya do na po yung mga kontra gyudaan daan naman gitong kontra pero kato mga neutral ba karon kato mga tao ba nga dili wala mabutar mahigala dili Duterte dili pod mahigala pink daghan pa man to do na iban nga mga nibutar kato ni Kwan Isko Moreno do na iban nga kang Lacson pero karon og wa ka mabutar mahigala sa Marcos o kamubutan ni Duterte wa kamubutan ni Lini butar ka ni Isko bakaha or may butar ka mga higala ni Lacson bakaha magtanaw ka sa pagwa kay gidapigan ani magtanaw ka nga atong balaod giyatak-yatakan ang atong konstitusyon gi yatak-yatakan ining sitwasyon na karon ang iyang constitutional rights wa mahatag kita mo itong pagkadako pa mahigala lahat naman ganoon kaya na naman social media good so ang uban pwede nga iyan lang piyongon ilang mata pero di ba na mo mapiyong good kita ka mahigala nga si Torre nagbasa mga kailan sakto to pagbasa ni Torre kay Miranda rights man nga doon na kay katungod mapakahilom doon na kay katungod nga mokuha abogado nga kanang imog yung gusto nga abogado kana gibasa ng Torre right to counsel mga kaigalaan nya sa dang mingon sa ang akong counsel ang abogado ko ang anak kong babae o wa pasudla kaya mo nakakuha sus di lang ako tiwasog o di pa lang taon di magyong balikason to Torre. So ikaw Pilipino ka karon, tinuray lang ha. Dili wa kay dili kadapig yung Duterte di po kadapig sa uban. Nakastunga-tunga ba? Pagtanaw gyud ka nga grabe ha. Ang Bill of Rights mahigala sa usa ka tawo nga nakaserbisyo sa nasod na nahimong presidente ginana nila. Ang Bill of Rights, how much more tong umang mga ordinaryong tao lang gyud. Kini ba di pagunsa ha? Even ang Rome Statute, akong balikon. Kay nilang basis sa warrant magod mahigala ang Rome Statute. Now, granting for the sake of discussion nga ang Rome Statute atong gamiton. But ang Rome Statute mismo niingon sa Article 59, nga kanang tawhana nga imong dakpon dadon nimo sa korte, dadon nimo sa custodial state nga korte. Adto nimo na dalhon. Doon na pa na pagproseso dito. Wa man lang dada as korte, di daman sa eroplano.
Mura ba ka ng limang kanya si Atty. Dilgra, akong ipaminaw atong panahon na, naka-invoke siya dahil sa bakit yung Article 59, bakit hindi niyo magawa-gawa yan? Na-invoke niya. Si Duterte mismo na-invoke niya. Muna sa dalhin niyo ako sa aeroplano? Iditso niyo ako sa aeroplano? Anong nana man? So sila mga higalawa mo sunod sa balaod. Puri ako lang ha, I know daghang mga pulis nga mga tarong. Nahibaw ko daghang mga pulis may gala mga sundalo, mga tarong. In fact, nang hilak tong uban mga suking tigpaminaw. Ha? Katong uban may gala, di pa kung sa daghang mga sundalo, daghang mga pulis nga nang hilak ining hitabua mga kagalaan. Imagine ka na, mura ba ka na bang sa inato pang pagkasulti ba? Dahil sakay sa aeroplano, sahig ka na magpaliwanag, mura ka na ba day? Kontay ka ng pinulis nga style nga dakpon ka, pugniton ka nyo. Ay, sir, nakakay warrant, wala na, sa presinto ka mapaliwanag. Ana-anaon ka ba? Muna na hitabo ka, Duterte, wala na, sa sahig ka na magpaliwanag. Liman ka ng istorya, ha? Unya, niingon pa mahigala niyang pamilya nga mo, tanaw lang niya, yung pamilya lang nawa na, doon na sa detention facility. Imagine, asa man ang detention facility niya, to sa dahig. Kalayo. Sumuna nga, ikaw tao karon o dili pangunsa ba? Dili ka, kanana ang di ka dapig ni Duterte, di sa gyud ka suko ni Duterte, kana magisuko gidaan. Kanana kas tunga-tunga makaingon jud ka bitaw. Di gyud mao. Ha? O sa mga sa mga millennials pa ni ron kay mingon niya, wa naman gini mamao. Wa na gyud mamao. Ha? So natural ang mga tao mahigala labi pa magtan-aw kanya kitang Pilipino natural nga nato nga naagi tay ang ato maginika nato mo ng pinangga. Pwira lang sa uban ha, pero kana to maginikanan bida. Kalabang kumahimo mag-usab bitaw ta nga sumasakitan, daghay na sakitan, ay daghan nag-chat na ko nga nahinumdum ko sa akong papa na ba. Nahinumdum ko sa akong lolo. Kana ilang gibuhat may gilang presidente Rodrigo Duterte. So muna nga gahapon, iyang birthday ika-80 nga adlaw na tawhan. Unahon na to ang Davao be. Una na to ipakita tong uban niya kun na tong video dong sa Davao o sa uban pa unya na ng akong mga dugang analysis. Kay akong isgutan akong kulo mga sukit tigpaminaw kay daghay na sakitan na akong kulom karon. Ako okay problema masakitan mo sa akong isultis kahanginan o masakitan mo sa akong isuwat sa newspaper. Mo na giingon kanang kamaturan gud sakit pa sa guna lagi. Basta nga ako rin ipasalig ninyo nga kini akong isulti kamatuoran ni akong giampingan akong credibility. Wala mga higalay no. Mabita hinungdan nga prebuyag lang di pagpanghambog kini atong programa mahigala mo overall number 1 program diri sa Sugbo kini salig na to ang mga tao. Natay credibility ato ning giampingan ang ato mga higalang prinsipyo prebuyag lang mo na ako'y kapasalig prebuyag lang atong gibarugan ang kamatuoran og dili mapalit kining atong prinsipyo dinha sa Sibianan DYHP. Mo nay klaro-klaro ang istorya. Busa kining akong isulti o kining akong isuwat. Mo nay akong analysis nga base sa akong sincero nga pag-analyze sa isyu. Og masakitan mo kay may kamatuoran da sa unta mo sakitan mo. Ay total ang uban mahigalan nalipay man sad. Be, ato sang tanaw ning birthday ni Duterte gamay. Kaya sa Davao mga sugit po na to sa Davao be gani. Asa man tong sa adlaw-adlaw pa dong katong nagmarcha sila na ba to? Katong mga nagmotor na kasi gabi naman no. Sige ko no, mo na siya ang sakwan. Mga ubay-ubay ng mga tawhana gyud no. Okay. Unya dayon akong i-describe alang sa itong mga kaigsunan niya ko ano. Dito ni sa unsa ni nga kalsada nila ito sa Davao day? Sige unsa ba nay audio dong? Tanawa ko no. Gani? Nagkuro sa may Rojas Boulevard. Bihang pagkatawhan na Rojas Boulevard din ay Rojas Avenue. Kasali pa rin. Daw di matagakan og kuan god dagom. Diyan na side lahat. Ang ila mahigalang pagpadayag sa ilang simpatiya og sa ilang gugma mahigala ngadto ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. No, umo ni maghatag og kusog. Di ato paminaon. Rojas Avenue, Freedom Park sa Davao City. Daghana na
Oh, pertidaghan mo ni sa pagkako na. Lanog kayo, no? O ni siyang hitabo ah. Okay. Asa man tong sa itong drone dong, ito na yung drone nga gikuan, palupad. Asa man to be? Ato kunong tan-awon ko to be, kani. Mo ni siya, nay audio. Mga drone eh. Tanaw nang lupad tas kahanginan. Unya ni purma ni mahigalag lain-lain nga purma. Oh, lain-lain ko happy 80th birthday, Tatay Digong. Oh. Sumuni ang drone, no? O napoy kumo mahigala nga sinyas mga higala sign sa Duterte nga mga kwan Philippine flag drone nga ni porma Dabawinyos pagpabiling ligon Presidente Duterte come home soon Davao. Grabiha, no? Mo ni mga tao nga kayo sa makakuan ko no, makapaningbawt sa balhibo. Makapaningbawt sa balhibo. Oh. Mga drone eh, ay ipalupad sa kahanginan. Ano ni purman to sa kahanginan. Aha. Okay, standby mahigala alang sa atong RMN 558 Manila magabalita sa Tas Manila kay sinyas man itong technician o niyan taon lang tamo padayon mahigala sa atong dugang pa mga komentaryo dugang mga balita sa atong nasod o dugang mga balitang lokal o gasab dugang mga komentaryo unya sa pagbalik mga higala standby mga kaigsunan karon mga panahon na alang sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Best radio commentator, best newspaper columnist, and best public affairs anchor, Attorney Rufil Fernandez Panyok sa Straight to the Point. Straight to the point. Ato sa balikan may gilang selebrasyon mga kaigalan kagahapon ni Presidente Rodrigo Duterte. Iuna na tutong Davao mga higala kay kuan man kinini ang taga dito magis Presidente Duterte unya ang ubang mga lugar sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Sila sa US din nagselebra sa isla. Nay uban pod nga gahapon bisan og kana ang dili makapil sa tapok-tapok ang ubang mga nanood ilang mga trabahoan day na green lang po sila day. Nagsulot og green nga t-shirt ang uban nagsulot mahigala og bring him home. Lain-lain lang no katuwa makapil katuban ni apil yun. So lain-lain lang no so sige lang mao man na ilang pagpadayag sa ilang gugma ngadto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ato po silang respetaran. Katong uban sad nga medyo kinini ang lahi po og baruganan nya birthday man Duterte di ato lang po manghigalang i-greet ha. Pero gahapon mga higala pagpalupad sa mga drone dito sa Davao di ay kay drone man to una ko nakakita ning drone nga magpurma-purma sa taas day katong pagsinulog no natumilabay sinulog no but dito sa Davao ila po ning gihimo nang lupad ang mga drone daghana day no nas kalsada ba nakuha na to nimo kanana ang rald tanawa ko no rald katong nas kalsada ba maami sa gano kanina katos kalsada para pagsugod pa ko no rald pagsugod Arya, kani oh. Pagsugod ng green mga kulo no, napuwa. Nice kasada ni. Oh. Na may audio dong wa. Sige ko na audio ko na. Oh. Yan ang lupad no. Kana sugod. Oh, nang lupad ang mga drone. Ya paglupad mga higala oh, beto sa tanaw na. Kini oh. Oh, nalupad. Nang lupad mga drone no. Grabiha de oy. So mga drone ng lupad sa taas.
Oh, mo ni siya ang kwan. Pagsugod no, pagsugod eh. Pagsugod. Nasa kwan, gilinya niya, naghana kayo eh. Okay, oh. Siya nang lupad na sila. Oh, nang lupad. So niya ang kanta na katong kuan gamay lang. Ang kanta katong Sub-Sahara Mindanao. Best radio commentator, best newspaper columnist, and best public affairs anchor, Attorney Rufil Fernandez Panyok, sa Straight to the Point. Straight to the point. Now aton tagag pagtagad mga kaigalaan o atong balikan gamay ning sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte ha kay na amaze ko atong kuan na mga drone nga gipalupad. Sa man lagi program na nas computer daan. So mga 600 ka drones na ito ang gigamit ha. Dili dito yung tagstag sa ogwan operator. Mo ba ha? Kita ma-amaze sa sagutan mga higala. Gamay lang kay Rald ha. Ngapis at tagamay Rald. Alam sa ito mga kaigsunan diya. Kami si Idol Mikey dire ha. O si Idol Boyke. Okay, gamit ang mahigala sa EXL Coffee Mix 17-in-1. Kini ang perfect coffee for you. Usa sa active nga sagol ni kining rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sab ang rebyuhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuon sab nga nagpakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man, i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rose hip doon na sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, kanila ug bayabas. Dili basta-basta nga kape ha, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Vegan ug gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Mapalit sa mga butika sa inyong mga lugar. Straight to the point. Sige, program na din ni Daan. Murag nasa kalsada man, gi-arrange ba? Nya pagpanglupad mahigalab. Nakuan ko ha, nga, lupad siya nga kuan. Ang mga drone may gala kay abi man ako sa una mga fireworks display, okay man na sana, no? Pero kinilahi po niya nga doon na mga higalay niya mo purma-purma sa taas. Biya to ko nang balikan kay Rald ang kitong kana kan pagsugod ha. Asa nya patukaran tal sa tung iyang tukar. Pagsugod dis kalsada be asa ha. Mo ni sa kalsada ni gi-arrange o sa plaza. Di ba kag 600 ka mga drones no? Ang gi-arrange mga sukit ti Pinaw. Sige ko no. O ato ko no nga balikan sa venue sa rally ha. Kagahapon. Parang Presidente Rodrigo Duterte mahigala sa iyang adlaw na tawhan. Sige ato ko nung balikan kay ang tukar po na ni kay kato man ko nang gisungog man ning tukar mahigala. Mindanao ha. Sige kini. Padong lupad sige. You know? Kuya, ano amazing kayo no? Oh, ngigaw. Nang lupad mga drone. Oh, so lupad na sa taas. Okay, sumoto mga higala. Unya kato na purma-purma na daw. Mo na ni dong. Be, asa man. Sige ko no, mo ni ang katong kwan. Lain nga angles pagka-shoot no. Okay, sumo na ni mga drone kato sa taas na. Gamay lang kay ha. Okay. Sumo na ni nagpurma-purma dito sa taas mga higala. Ato sa kwan. Daghan kay dito sa taas mga kaigalaan.
kini mga drone nga tuwa dito mga higala, no? Rojas Avenue Freedom Park sa Davao City ni gipahigayon. Kining maong birthday mahigala celebration ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Oho. Dakuan ning selebrasyon sa birthday oy tibo Pilipinas, tibo kalibutan gyud nga mga Pinoy kung asa dapit. Ang uban mahigala nga wa makaabot sa rally, naghimo na lang sa ilang kaugalingong kuan, kuan sila sulot to green, nagsulot to kuan kani oh. Happy 80th birthday Tatay Digong. O ni purma to sa taas. Okay, nya sunod na pailain purma. Oho. Okay, lain na po ni purma dong. Okay. Oni siya, no? Ato lang sang giuna mahigala pagkagabi na ni ang display mahigala sa drone mga kahigalaan dito sa Davao City. Aha. Kanila na po ni porma. Oh, kina. Kanang kinumo, no? Na porma mahigala mo na Duterte nga kuan. Sign mga kahigalaan niya dunay adlaw mga bandera sa Pilipinas. Okay, dunay tulo ka stars, og unya humani anak mahigala ang drone ni kuan asad, no? Indot tan-aon ka dito sa langit, no? Nya kuan ba? Oho. Okay, dito ni sa kalangitan mga kaigalaan ang lupad ang mga drone ug unya dayon dito sa kalangitan sa Rojas Avenue. Oho. Sige. Okay. Ugwa ni dakpa si kuan sakto kada Attorney Jan Cagulada. Ugwa ni dakpa si Presidente Rodrigo Duterte. Malagmit ka dito rin sa ila unta naghuyop-huyop ko sa cake. Ilamang gi kuan. Ilamang gi dakop gipada sa dahig. Natanawa. Ang mga tao ni react og mayo. Mo ni birthday nga dako ni nga karon nga birthday pinakadakong birthday na hinuon ni. Ha? Unya. Oh, happy 80th birthday. Asa man to kana dong happy 80th birthday unya dayon katong kana kinumo no nga kuan ninggit ang mga tao eh. Oh, Philippine flag napurmasad mga kagilaan. Dabawinyos magpabiling ligon matud pa sa puno sa taas ug dunay si Presidente Duterte nga nagasayan og ginag-ampo come home soon Davao is waiting matud pa. We love you. Proudly kuan naipirma ni Presidente Duterte. Grabiha mga higala ning kuan ano. Oho, so morning nahitabo mga kahigalaan unya kana sa Davao lang na wapay labot ang sa Cebu dire sa Mandawi dito sa Danao dire sa Mindanilla ubay-ubay man ni mga higala ning mga nagakuan no nagapahigayon sa iyang birthday mga sugid paminaw no. Oho. Okay. Unya asa na Netherlands ko no tan-awon may kini tibok kalibutan hinon na birthday kay kuwa pa ni makuan bulabog naman hinog Mayo sus Marcos so makaingon bida. Medyo lahi man gani kay ang mga tao ba ang kadasig sa mga tao. Asa man to sa Davao dong atong daghang kay tao dong. Balikan ta ko nitong sa kuan kani oh. Sa drone ga po ni nga kuha no. Ting grabihang mga tawhan oy. Okay naa ni siya kuan dong, naa ni siya audio kani oh. Grabihang. Oho. Kini oh. Rojas Boulevard gyapon nila, Rojas Avenue, Freedom Parks, Davao City. Sakto ka Attorney Jan, kung wala pa ni Dakpas Digong dili ni may ani ang birthday. Malagmit dito ra ni iya ra mga apo yang kauban. Attorney Darrell Delera, Attorney Jason Ripaso, Attorney Adrian Fernandez, good morning mo Dagaw. Attorney Rani Montescaros, good morning. Kuya on birthday ha hinoon mga sukid ti paminaw unang higayon ni nani. Oh. Tanawa oh. Sa una pag wa pa man mahitabo gyud sa birthday Presidente Duterte mga kagilan bisan sa iyang pagka-presidente pa. Dili gyud ko to. Oh nanganta happy birthday. Kanang tawhana eh. Oh, grabiha. Dili gani fake news dai. Ipaklaro ha kanang ako ning ipacheck kung legit ba gyud ilang kuha ha. Kay kami sa DYHP di mi mosugot nga kuan kinalan nga magpabilin ta nga credible tas DYHP. Dili ta mo appeal og nay mga fake news ha. So kanay klaro ni dili ni fake news no. Oh, anay kadaghan ng mga tao. So klaro gani. Double check ni sa to mga technical people diri ha.
Oh, so tinuod gyud dili gyud ingon nga kwan, hinimo-himo. Oh, 5 ka na oh. Sus, pubidan lanog ang tingog. Oy, aerial shoot na mga kagalaan dito sa Davao City. Bring him home. Kini wa gini matagaig akap ni, klaro gyud kayo. Ha? 5 ka na? Sumo na yung mga kailaan. Okay, Rald. Sige, kana, pakita lang na ha. Nya, kuha ilang audio sa gamay kay mutabi sa ko kadali mga higala. Kini og ang birthday ni Digong karon pa ni naka-birthday ginani day. Ha? Nga tibuok Pilipinas, mga higala, mga Pilipino, ang uban mga kagalaan nya di makaapil ining rally, nagsulot lag rin, ang uban nagdagot-dagot lag cake sa ilang balay. Hasta gani mga taga-US mahigala naghimo sa sila unya ang uban po nagpundok-pundok lang katong uban nga gagmay-gagmay ra mga Pinoy nga naa nagpundok-pundok nagbutag cake og naghuyop-huyop sa sila. Tibuok kalibutan mga higala asa mga Pilipino tuwa nagaselebrar mga kagalaan, no? Wa ni mahitabo sa kinabuhi ni Presidente Duterte inani. Kay kato baga presidente gyud niya nga botonaon. President ko siya dito sa Malacanang. Wa man mo apel og cerebral tong taga Mingalilya. Ay mga taga Sugbo wa maapel. Kabantay ka kay. Kani go pa ni Dagpa si Digong. Malagmit nga dito na sa ilang balay nagselebrar og birthday. Kauban niya mga anak na mga apo, posible maura day. Gidakop man niya, gidamas dahig di tanan mahigala kwan. Agig pagpakitag simpatiya sad. Kay kini man gud mga higala mo sugot sa dili makahatag ni og kusog, makahatag og kalig-on sa pamilyang Duterte sa pagpadayon mga higala pagbarog, no? Niining ilang bagyong nahiaguman karon mga sukintig paminaw, no? Unya kini ang dito sa the Netherlands nagtapok pod mga higala ang mga Pilipino dito, mga kagalaan, nagtapok to sa tumilabay nga Domingo karon pod mga higala ining birthday ni Presidente Rodrigo Duterte, kagahapon adlaw nagtapok sad sila. Okay, ato ko nung tanawon to sa the Netherlands kanana ang dong. Kay ako na lang gisulti katong uban dito sa lain-lain mga nasod o dito sa Pilipinas lain-lain sad. But na mo ni sa the Netherlands, be ato ko nung kanon kuno dito sa The Hague, na naay audio ni. Okay, sige ko no ang katutuan kwan. Tingnan natin guys, mga wow, ang dami nila. Yes. Ayan pala si Alvin pala ang nag-guide sa kanila. Ayan guys, galing silang ICC. Tingnan nyo naman, wow. Punta sila dito. So ayan, andyan sila Alvin. Ayan guys, happy birthday. Ayan guys, ang dami ng mga kababayan. Galing sila ng ICC. So pupunta So nagmarcha sila. Wow. Grabe yung tao, dami. Yehey. Ayan ang dami na nagdatingan guys. Wala na ko ikuan mo ko ninyo. Dami na nagdatingan guys. Wow. Guys, pasensya na, hindi ko mabasa ang yung message guys. Tingnan nyo. Andito tayo. Relax na tayo guys. Kana ni. Kini Ay po. dili ni fake news ni wagi ni matagay kakap ni. Nagpicnic sila. Madaan ako ate. Sorry po. Bangka na Litson ni. Litson ni good. Ay. Ano po nagdaglitsun ni Nakaragata, ato'y panayon, hagamay lang kayo mga standby lang sa uman lamang pipila ka mga pahinomdom. Best radio commentator, best newspaper columnist, and best public affairs anchor, Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Straight to the point. Kini ogwa pa ni mahigala nila hilabtis Presidente Rodrigo Duterte. Dili mo alisbo sa tibok kalibutan ang nahitabo mahigala sa Pilipinas. Unya ang mga tao napakita na hinuon nga inyong gipreso ni Duterte nga pinangga malagis mga tao da ini. Ha? Ngani do na toy nagda dito ko na do ko banal siguro to foreigner may nagda nga Duterte na preso ko no because of serving his people. Na ko piha sa mga tao no. So napakita na hinuon ba? In fact kagahapon
Dito sa laing lugar sa tibuok kalibutan, ang uban nga mga Pilipino nagsulot og grain tong uban, ang uban nagbutang og bring him home nga mga t-shirts, ang uban nagdagkot-dagkot lang ilang kagulingong cake, ang uban sa ilang mga trabahoan nang gigrain lang. Inana no, bisag diri sa kuan gani diri sa Cebu mga higala. Doon naman to'y nag-grain lang. Kato bitong David Salon, kuan man sila. Sila Juby ug mga kaubanan nagsulot og grain. Samot na siguro na-announce today nga mag-grain lang tanan ang katong di makatambong sa rally. Hindi mo makita mahigala ang kuan ba, no? Onya dito sa coffee shop sa May Kimunda, mga higala sa The Recess sa Cafe and Resto. May buntag lang ni Carmela, nila ni Marieta, nila ni Queenie, Florentina o si Ma'am Beth. Nga dito, tigsunod sa itong programa, mga kagalaan. Good morning ni mo da, Attorney Adrian Fernandez. Good morning mo da, gaw. Si Daryl Delira, sa Jason Ripaso, o si Attorney John Cagulada, Rani Montes Claros. Kanunay na minaw to. Oy, Attorney John, kuan pod si John Reyes Abidra, mahigala nga maminaw sa nato. O ang uban pa mga sukit paminaw, daghaning mga lawyers sa naminaw na to niya. Ang uban na sa government, di lang na to pod ikuan kay ingon sa ilami dirigi ikuan ha. Kay, daghan sa nagpahipi lang sa ning uban. Pero muna ko ngayon, respetaran talang ko kung sa mga opinion sa matag usa, no? Kay na may nasuko ni Presidente Duterte, ato lang pong respetaran sila nganong naaslay kasuko, no? Nga kuan gyud, sige lang pod. Ila pod na mga higala, no? Kay tubagon man po sila nga kana na ang kinini ang naapil kas paghatag og lisensya og kining passport nga 10 years, no? Unya nganong gyud grabe imong kasuko ang Duterte nga kasi Duterte may nagkuan na nga 10 years ng passport pero imong kasuko ang Duterte mo nagwa gyud nahimo bisag gamay. Pero sige lang, basig na asay iya pod nga opinion nga ngano, no? So respetaran ta lang sa uban. Pero ang uban sa nakakita, ang uban naman ko nakakita, ang uban wa kakita, no? Inana naman ko na mga sukit di paminaw. So mo na akong kulom bitaw, akong giisgutan mahigala nga usa sa mga rason ngano nga ang mga OFWs daghaning rason bitaw kong ingon dito nga the list is long. Pero gi-cite lang ko gamay nga mga rason dito kay di man maigo po sa space good sa newspaper ug akong isuwatanan. Basta sa sunod siguro ang kolon tan-awon ko lang nga ang mga rason ba katong bitong tanimbala nga kini ang issue mga kagilans tong airport ngilngig katong issue kadto siya ang uban na hindi ko kakita o ang uban makapiyo ang uban siguro tuyoon lang ginang magpa guryo-guryo lang gyud sila ana. Pero tinuulay mahigala kanus aman tong tanimbala during the time of Pinoy. Pwede tandog lang niya ha. Actually, wa man ko'y kasuko ni Pinoy. In fact, mo appreciate ko nga dili to corrupt si Pinoy. Palihat to sang kure. Ang ila lang mga higala nga mga decision making lang nila og medyo dili kayo ligon nga kon ba. Dili sa wa sa makapakita strong leadership kini daken. Kay kadto gud pasagdanan nimo ng airport with due respect sa mga personnel sa airport daghan may mga tarong sa diha. Pero kadto bang magtanimbala ba? Binuang man gito. Ang mga biktima adto kasagaran OFW. Butang-butangan kag bala diha. Pag-abot ni Duterte, may sulbad man gina. Very simple problem, ha? Very simple problem para nako. Pero wa masulbad mahigalang Pinoy. Kisa may nagsulbad pag ingon Duterte, undangan ninyo na ha, kanang binuang ninyong tanim-tanim bala, ipakaon ko ninyo ng bala. Asus na undang gidayo naundang. Kana siya man kung mahigalap, tinaw na, klaro na, crystal clear na sa mata sa mga taga-OFW. Kasi sila may ilamang sektor mao'y naigo. Na ang uban mingon, wag ginahimo si Digong, wag yun. Sige lang. Wag mo kakitaan ang tanimbala sa airport nga nasulbad ni Duterte. Ha? Di lang po kumaingon niya. Ila po na manghigala. Lisod sa kay ato sa Buljako. Sana nga, buta mo ayaw. Di lang po, ha? Di lang po. Ato na siyang respetaran nga nung wa sa kakita or baka ilang gipiyong ilang mata ng uban din ha. Yung mga kinini ang loyal kay Marcos mga sukin tigpaminaw. Pero tanaw na ko mahigala medyo pihas mga tao Kana sa depende mo sa issue ba kanang issue bitaw nga ang inyong sektor may naigo. Muna mo tinaw kayo na sa inyo indiken kanang inyong sektor may naigo. But before ko mapadayon sa kong diskusyon ato sa padayon tong sa Netherlands sabi kay kato sa picnic kay murag nato litson nga gibukhad. Kanino. Sige, atong paminawon ko na be.
Nagmarcha sila gikan dito sa Kaibigan natin guys, ICC, niya man wow, ang dami nila. Oho. Yes. Ayan pala si si Alvin pala ang nag-guide sa kanila. Ayan guys, galing Oh, nga silang Pilipino, oh. ICC. Tingnan nyo naman, wow. Pupunta sila dito. So ayan, andyan sila Alvin. Ayan guys, Happy birthday. Ayan guys, ang dami naman kababayan. Galing sila ng ICC. So pupunta po sila dito. Wow. Grabe yung tao, dami. Yehey. Ayan o. Nadag Philippine flag. Guys, na mga balloons nga green. Wala na ko'y kuan ko ninyo. dami na nagdatingan guys. Wow. Guys, pasensya na hindi ko mabasa ano yung message guys. Tingnan nyo. Andito. Oh, no, mga Pilipino mga kikilaan. Hi po. Nang-picnic sila dito. Ay, diba ang dami. Kakana nila. Guys, nag-picnic na sila guys. Daming food sila ate. Sadaan ako ate. Sorry po. Uy, ang litson ni. Oh, nagdaglitso, no? Litson ni good. Ay. Asa man si Taysara? Taysara! Ay, litson. Nanganta ka pa birthday day? Kana, eh? Oh, daghana na nila, eh? Oh, na yung mga cake guys ang i-prepare. Tatay Gigong! Get out! Ay, sorry. Dili gini fake news ni. Dili gini wapo ni matagay akap gyud ni sila. Birthday na ni Tatay ngayon! Get out! Okay, so we are going to organize a photo op with VP. And I need everyone's full cooperation para hindi po tayo magkagulo. Okay, sir. Umupo lang muna. Sabi ni tatay, relax lang kayo. At lahat ng tao na nasa loob Tingala na kini mga foreigner bitaw dahil kabanag mga kuan ito tingala ngano man ni si Duterte nga pinangga man kanini nila. Unsa day nahimo ni Duterte dito sa Pilipinas nga ngano man nga kuan gyud makapagutana man gid kay. Sagdi lang tong uban niya wa gyud sila pa dautan gyud si Duterte tanan. Bisag nasulbad ni Duterte tong tanimbala wa gyud isa kita. Gibutangan pa may kalag 10 years ng passport na di gyud sa kita ana sagdi lang. Ang uban mo gud makakita mo gud nga mo ni daghan sa ato i-enumerate ang iyang himo. Natunong pa ganito iyang leadership mahigala iyang watch nga natunong og pandemic wa pa to matunong tuloy-tuloy gid to ha. Pero bisag natunong ang iyang nahimo daghan. Ang karon mahigala bida. Natunga-tunga na lang ta pero suswa agad tay sa may big ticket project ron nga nahimo. Ang nakapaaligre gyud naturon nga kuan nalingaw ta hinuon ining giduot si Duterte, gipapreso si Duterte, ipa-impeach Sara pero nalimot ta nga wa may project ni. O gituyo ni mahigala nga dunay mas dakong balita para matabunan nga dili na masuktan tong bugas nga tag 20.